It's another day and another day na po. Uy. Ato sa niloan kajun kajut guys si medyo hugaw ang truck. Ato sa din i-release ng trailer. Kaya ato sa ni-release ng trailer connecta rito speakers. Kini siya ato i-release. O niya i-connect na to ana. Tanaw na yun na to kung naludan na ba ang suludan eh. Kung wala pa naludan atong kargahan pag gumanda yun, pag makargahan na siya ato nang i-forward, atong ipadaplin din eh. I-release na to din na. O niya paon taning trailer atong i-fully din na. Ato din ang i-connect balik. O niya medyo dagom ang panahon ron. May lagdili mo ice snow. May lagdili mo ice snow. Laro ni. Take a little time. Ay, exercise. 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 Excuse. Excuse. Ay. Luan tani ron pag human release ng trailer. Ay. Take a little time.
sa ni abrihan guys. Loaded na. Loaded na. Sunduan sa lang yung sulod. Okay, ang gagamitin ni di ka ba gamit nis mga churbanis. Hindi ko balog yung look. Ito sana yung daan gamay guys. Oh, mawala lang kinakusyon na hugaw. Kencang. Maintain ta ng cleanliness sa atong unit kay ron yan na beta mga Pinoy. Okay. Take a little time.
Alright. So, yeah. Alright. Alright. Sa atong tanawon guys kung loaded ba ng trailer. Hey mira. So di pa siya loaded. Di pa siya loaded. Hey mira. Tapos ang ludan guys kay so muna siya guys mga karton. Uy. I-load karon na. Mga karton pati muna ito ikarga sulod sa container sa dry van. Nya human ato na ihatod sa Quebec City. minutes. Medyo awan-awan na guys, kaya inalod na nato dito trailer ang mga recyclable material. Pero nato itong ibante pada plane niya ipatras na itong isa ka trailer di ang empty. So yun ni dohara ni kabalikan ni sayo rata kauli ni
Muning isa sa ganahan ako ining trabaho kay ako may nagbuot sa akong oras. Dili wala siya, dili sa ingon nga kuan ba. Dili. So walay nag-force sa ato nga ipa balik dayon na kini kita may nagbuot sa tong oras. Alright. Ato sa pusiradaan kay aron dili mga katag-katag ang kuan sagbot. Ato sa ni isira para dili siya magkatag-katag. Even when the rain Pinahinduan ni dapat karon. So kini siya dapat ato ning hinduan ning nasgawas kay aron dili siya mga palit sa hangin. Iya makakusog accident sa gasunod sa ato. Yung mga bildo mo ni siya. Alright. Mga bildo. Even when the rain still out. Chick. So chick. Okay na. So morning sign guys, so pag trailer mo dala para ma-aware ang kay mga awat man tagdalan din sa wala kung motuyog tagpatuo kay taas man ang kuan trailer. So morning nagakuan caution wide right turns. Caution wide right turns. At sa sani para plane niya ihok tadi ni. O kato isa day loaded mo na siya loaded na daan. Marog ako pa'y nagload na atong niyaging simana. Even when the rain
ihok na itong isa. Up. Ito na yung ibutang dito sa itong bago. Kundinin na, abrihan sa din na to guys. Kalimut kayo tag-abri guys. Kinim dito itong giabrihan. Kinim dito itong giabrihan kiniya. Sabi na ko kini. So abrihan sa na to. Ay, gwapo ng panahon. All right. Alright, chips na to. So kira guys, kira ni dikit na. So ato na tong ihok balik. Ato na rin tagkibik. Ato na tag Libby Eco Center. Ato na ihok balik.
Saka ko nang gi-raise ang stand. Sa to lang i-double check ang light kung sigaw o ang mga lock. So okay na lang niya. Uy, sumni ya bulawan. Uy, jackpot na. Bulawan. Uy. Sumni ya. Napingo man. Wala mo gold. So ni guys, gold or yes, nakakita og bulawan guys sa basura. Muning isa sa nakagwapo ining trabaho guys kay naipataban. Okay. Naipataban bulawan. So I don't know kung bulawan Bulawan. I don't know kung bulawan or kuan. Pero mura siya gold jud siya. Comment lang mo guys kung unsa ni bulawan maka ni. Bulawan ni maayo. Love you. Patulong na tagtulay guys. Kailag daily traffic. Pierre Laporte sa muning tulay ni Quebec City patabok sa Levi. Ani maning bago kato mo daan to siya na tulay kini bago.
Spy kainit. Ito to guys, hapit na. Ito na muna palong Quebec guys. Ito palong River Duluc. Binira tamagyo kaya sa dito mo biyota din lang kay dali. Societ dia so dia guys, dia na to ipang kuan, dia na to ini butang nya magkuha din tag imti. Dito natin ibutang isulod magkuha rin tag empty. Alright. Oh yeah. Alright. So ato sa ning i-unpin. Pag mag-unpin, kuha rin tag trailer ng empty.
Yes. Connect. No. Atras sa Tagamay para masira na itong likod. All right. Sa Aurel. Tanaw to guys kung sa Aurel ba yapon nga trailer.
Nasa Aurelia po no ito. Karon balik na po tayo dito. Di kuha na kuha ng loaded kay kuha na itong isa ka loaded dito. Pag umandahin mo grahin na rin ko. Sakto yun sa oras. So sakto yun sa oras guys kay 11:30. So manihutos ako kajot. After mo biyahin din ko padulong dito sa kwan. Katong gikuha na to ng loaded oh. Dito sa St. Orvin 130 kilometers ikan din eh. So mga 2 ka oras biyahe, 2 o tunga maximum. After dayon, paon ko tong loaded, dalog balik din eh. Uli na dayon biyahe. So mura na guys. So thank you kayo sa pagtanaw sa akong video. And don't forget to subscribe, like and share my video. Have a good day everyone.